Ang People Power Revolution nga gitawag usab nga EDSA Revolution o Philippine Revolution of 1986 mao ang makasaysayanong malinawong revolusyon o gilangkuban sa mga pag-ampo nga nahitabo sa Pilipinas kaniadtong 1986. Kung asa mo'y hinungdan nga naangkon sa mga Pilipino ang gipangandoy nga demokrasya. Gitawag usab kini nga Yellow Revolution tungod sa kadaghanan sa mga yellow ribbons atol sa pag-abot ni kanhing Senador Benigno Aquino Jr. Kinsa namatay sa dihang gipusil sa Manila Airport. Ang kasagarang panagtapok sa mga demonstrador kaniadtong February 1986 didto nahitabo sa Epifanio de los Santos Avenue kon EDSA sa Quezon City, Metropolitan Manila. Kapin sa 2 milyones nga mga sibilyan, politiko, professional, mga sundalo, politiko, madre o kaparian ang misalmot sa maong revolusyon. Apil na si Cardinal Jaime Sin. Tungod sa pagpangurakot sa mga opisyal ilawom sa administrasyon ni kanhing Pangulong Ferdinand Edralin Marcos, kinsa 20 ka tuig nga nahimong presidente sa Pilipinas. Natigayon ang upat ka adlaw nga protesta sugod sa Pebrero 22 hangtod 25, 1986, kun asa misangpot sa pagbiya ni Marcos gikan sa Malacañang ug mikagyo kini padulong sa Hawaii. Ang iyahang posisyon gihulipan ni kanhing Pangulo Corazon Aquino isip legitimate president sa Pilipinas. Kahinumduman kaniadtong Pebrero 1986, gipahigayon ang eleksyon sa Pilipinas kun asa nag-atbang si kanhing Pangulong Marcos kinsa labing ligong politiko ug ang asawa ni kanhing Senador Ninoy Aquino nga si Mrs. Corazon Aquino, kinsa usa ka yanong magtutudlo sa posisyon sa pagka-presidente sa Pilipinas. Kaniadtong Pebrero 7 sa maong tuig, gideklara sa Commission on Election nga si midaog si Marcos sa piniliay ug subay sa final tally. Si Marcos nakaangkon og 10,807,197 votes, samtang si Aquino nakaangkon og 9,291,761 votes. Apan sa final tally sa National Movement for Free Election kon NAMFREL, ang accredited poll watcher nasuta nga midaog si Aquino nga adunay 7,835,070 kaboto, samtang si Marcos adunay lamay 7,053,068 kaboto. Tungod kay nabaniog nga adunay pagpanika sa eleksyon, 29 ka mga COMELEC computer technicians ang nag-walkout aron na iprotesta ang gikanhayong pagbanipula sa pagtamper sa resulta sa eleksyon. Tungod sa nahitabo, mi-issue og statement ang Catholic Bishop Conference of Philippines kun CBCP kun asa nagkondina sa illegal nga pagpanika sa vote buying sa eleksyon. Apil usab nga mikondina ang Estados Unidos pinaagi sa pagpasa sa usa ka resolusyon kaniadtong February 15, 1986. Giproklamar sa COMELEC og batasang pambansa isip mananaog sa eleksyon si Marcos, bisan pa sa nanggawas sa mga kontrobersiya. Apan naglagot ang katawhan tungod dili gayud nila madawat ang maong proklamasyon. Ugi pamugos nga si Aquino gayud ang nagmadaugon. Tuod man, ang duha ka mga nagpipili sa pagka-presidente managsamang nanumpa sa malaglahing lugar. Daghang mga supporters ang mitambong sa inaugurasyon ni Aquino, kinsa nanawagan og strikes og mass boycott sa media og mga negosyo nga gipanag-ihan sa mga Marcos. Tungod ni ini nahagsa sa labing ubos nga level ang stock sa market. Unang natigayon ang coup attempt batok kang Marcos sa pagpanguna sa Reform the Armed Forces Movement. Ang inisyal nga plano mo ang pag-atake sa Malacañang ug pagsikop kang Marcos. Ang ubang military units nagplano sa kanhing pag-atake sa over sa mga nag-unang strategic facilities, susama sa airport, military bases, TV ug radio stations. Apil na sa headquarters sa Camp Aguinaldo ug sa mga nag-unang highway junctions aron mapugngan ang unsamang counter-offensive sa mga tropa ni Marcos nga loyal kaniya. Ang grupo nga planong moatake sa Malacañang gikanayong pangunahan ni kanhing Lieutenant Colonel Gregorio Honasan. Apan ang maong plano na bisto og nasayra ni Marcos hinungdan
nga gipaaresto ang mga opisyal sa militar nga manguna unta sa kudita sa susama kanila ni Major Saulito Arumin ug Major Edgardo Durumal. Sila usab si kanhing Minister of Defense Juan Ponce Enrile, Vice Chief of Staff of the Armed Forces Lieutenant General Fidel Ramos ug mga kaubang co-op plotters na ngayo og pakitabang kang AFP Vice Chief of Staff Lieutenant General Fidel Ramos. Kinsa kanhing labaw usab sa Philippine Constabulary tungod sa balita nga sila ipasikop ni Marcos. Apil nga gikontak ni Enrile ang impluwensyang arcibispo nga si Manila Jaime Sina alang sa pagsuporta kanila. Alas 6:30 sa gabi, Febrero 22, mipahigayon og press conference dito sa Camp Aguinaldo sila Enrile ug Ramos kung asa ilang gianunsyo nga mipahawa na sila sa ilang pwesto isip mga gabinete ni Marcos dungan sa ilang pag-withdraw sa ilang suporta sa gobyerno. Si Marcos usab mipahigayon sa iyang news conference ug nanawagan ngadto kanila ni Enrile ug Ramos nga mo surrender ug ihunong na ang matod gihimo nilang mga binuang. Alas 9 sa Pebrero 22 gihapon, nagdunggan sa Radio Veritas ang mensahe ni Cardinal Sin kung asa nanawagan kini sa mga Pilipino nga suportahan ug kuyugan ng mga rebeldeng sundalo sa EDSA nga anaa sa tungang bahin sa Camp Crame ug Camp Aguinaldo. Ni padayag usab kini og emotional support, food ug ubang supply ngadto sa mga mialsang sundalo ug mga sibilyan. Tuod man, apil nga ng gawas ug miadto sa EDSA ang mga parian ug mga madre bitbit ang ilang rosaryuhan. Samtang uban nagdala og mga bulak ug pagkaon. Sa pagsugod sa umong protesta ang Bombo Radio Philippines, kung asa ang main station atua sa Iloilo, walay usay puas sa pagsibya sa mga panghitabo dito sa kauluhan. Ang unsa mang katikaran sa natigayong protesta, gisibya pinaagi sa mga nadistinong mga reporter dito sa EDSA. At ang iugmang adlaw, Pebrero 23, ang laing produksyon sa ikaduhang adlaw sa People Power Revolution kaniadtong 1986. Kini si Bombo Jara Oralia para sa the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!